Nadakpan sa kapulisan ang kauban sa mga tulisan, sulod sa dakbayan nga gikaintapan ang Davao nga daghan og durian. Tulisan nga ilang nadakpan, nakahubo na og taman-taman, nakita ang bahag nga tinaguan, membro sa pulahan. Gidi malas ang mga tulisan, kay ang motor nga ilang gisakyan, mi palyar wala na midagan, busa ilang gibilin sa dalan. Naglumba na lang silagdagan, bisan asa ang ilang gidulngan. Nasakpan yun ang isa kadtong pulahan. Ang nadakpan ilang ipusasan o gibaktas sa kadalanan, murag na blakingan naapla sa dalan, ipatiran sa isa ka sibilyan. Nasuko ang kapulisan, ang sibilyan ilang gikasabang, di pwede dagmalan, kay naa sa dalan dito ra sa prisuhan. Gidi malas ang mga tulisan, kay ang motor nga ilang gisakyan, mi palyar wala na midagan, busa ilang gibilin sa dalan. Naglumba na lang silagdagan, bisan asa ang ilang gidulngan. Nasakpan yun ang isa kadtong pulahan. Naglumba na lang silagdagan, bisan asa ang ilang gidulngan. Nasakpan yun ang isa kadtong pulahan.